Sa usa ka sabsaban siya natawo, ang hari nga nagpakatawo sa kalibutan. Ang kahayag sa langit misidlak sa yuta, naghatag paglaom sa kalag nga nawala. Sa iyang paglakaw dinhi sa yuta, gitudlo niya ang gugma ug kamatuoran. Giayo ang mga masakiton ug gipasaylo ang makasasala. Ang iyang kinabuhi puno sa gugma, walay lain nga sama kaniya. Si Jesus ang maluluwas, ang anak sa Dios nga gamhanan, nagpakamatay sa krus alang kanato aron kita maluwas ug maangkon ang kinabuhi. Si Jesus ang atong paglaom, hangtod sa kahangturan siya ang hari. Sa krus siyang gidala ang sala, ang dugo niya maoy kabayran. Apan sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, nagdaog batok sa kamatayon. Ang kamatayon napildi, ang kinabuhi gihatag, kay si Kristo buhi hangtod karon. Si Jesus ang manluluwas, ang anak sa Dios nga gamhanan, nagpakamatay sa krus alang kanato aron kita maluwas ug maangkon ang kinabuhi. Si Jesus ang atong paglaom, hangtod sa kahangturan siya ang hari. Sa kahangturan siya maghari, mobalik siya gikan sa kalangitan. Ang mga matarong dadonya ug magpuyo uban kanya, hangtod sa walay katapusan. Si Jesus ang manluluwas, ang